Karong adlaw mga tats gikan patag meeting no. So naata karon sa balay mga tats. So niuli nata kay ato tong dalion kung naluto na ba to nila ang bugas nga gihatag sa kong igagaw. So ang nahitabo mga tats gitagaan mig bugas akong igagaw nga gikag bukid. So siyempre kay gutom man ta mga tats, siyempre mukaon jud ta. Wa na ilangan lang ano diretso na ta sa kaldero diretso mga tats kay kabalo ko ilan na nang giluto. So ato na tan-awon kung unsay mga sulod ana, may lang matsamba na to ni humba diha. Siyempre bago na to na karon mga tats mukuha tag yahong, kutsara, tinidor or luwag no. Kay di man na to na mahukad kung wa tay mga yahong. Pagkahuman mga tats ang atong unang abrihan no kuning butanganan ng gusudan ko atong tanong kung say sulod ani. Oy, gulay day mga tats ka munggos. Pero atchop na mga tats kay paborito mong gipuno ko ni kay ang subak bulad mo ni pinakadabis mga tats. Gulay nga naay subak bulad, di ba? Lami kay ning kaon nga ning mga sudan. Mga tats, pasensya na mo sa background nga medyo sabak kay no kay sabak kay palibot kay kabalo ka ng mga balay na to diri mga tats, dikit-dikit squatter area ba ni mga tats. So, pasensya jud mo mga tats nga sabak tong background. So, mobalik ka sa tong gihimo mga tats. So, mao nang kanuna mga tats nga perting pulahan no kay giingon nga Denorado. Lami ba kay nang kanuna mga tats kay perti ng humuta. Basta hinatag ni matas lami jud na, di ba? Alam likramo pa ta. Bitaw mga tats, oy pasalamatan po nato ang grasya nga gihatag sa to mga tats no. Og kana bugas biya na mo binang ginakaon to matag adlaw. Og isa pa tagsara ta katilaw ng bugasan na. Og mo to mga tats no, sabay na kog kaon akong anak to mga tats kay ako na nang gihukad tanan daw. So natay gulay di nga nay munggos, okra with bulad og ang mga tats pula ni nga kanuna si tawag ni ani? Denorado. Denorado. Bito aburado. Awan sa aburido. Denorado. Bito na bang lami ang kaon? Pwede na bang lamian ni mga tats? Humot kayo. Basta hinatag gani, humot kina og lami pa jud. Lisod bud bingon nga baho na siyang hinatag man na, bawion pa lang inuna, di ba mga tats? Na jud i-proud na to na kay hinatag gud og isa pa libre na asa makamanangkong ana. Bisag walay mga sudan mga tats, lami jud na sa kaunon. Mga tats, ikan dito to sa bukid mga tats. Gihatag sa kong igagaw ba? Siyempre, nga na magud mo diri share magud mi kung say bliss na mo share mi diri. So gikan tog bukid, gi-harvest, gidala diri gitagaan mi. Abinog, aburido, Denorado di ay. Kini laging tagsara ta makatilaw ng mga humot bito nga gikan dito sa palay nga fresh kay harvest. Medyo saba ang background. Ang palibot kay masilingan, kabulok akong balay mga tats, squatter area ni. Nya dagan jud mga sound sa mga palibot no. Kana dugangan po na tog saba. Ngaon ta. O di ba? Gana kay mo kaon mga tats. Bisag way sudan ni mga tats, lami jud ni siya kaonon kay nga naman medyo tamis-tamis mo guni mga tats o gumutumot pa. Sa unang panahon mga tats, nakatesting ko glanlan ani nga way sudan-sudan. Kay siyempre di man na tumaasahan mga tats nga perminti man tana o si wala no di na tumapasalig. Saba pa yung palibot ato eh. Mo ni ko igagaw mga tats, so medyo nakalugsong jud ni siya mga tats. So mo ni ang naghatag og bugas sa to ano tong Denorado nga bugas. So ato ni siyang pasalamatan mga tats kay unta segundahan pa niya kay pwede na baglami ang mga tats. Og di ta magsawa sa pagdawat sa grasya basta libre no. Ingana jud mga tats bitaw eh. Joke lang na mga tats. So ako nang gitira ang gulay dia. Napaisin nga saba na pod. Unya mga tats mo na lang ni kay magdi ta magadungog ani. Thanks.